Tourist arrival sa Samal Island, misaka na. Busa nanganda mga LGU sa ilang mga aktibidad, ilabi na karong bare months. Gipahugtan na sab sa otoridad ang seguridad sa isla. Ani ang report ni Kent Abrigana. Sukad pagsugod sa bulan sa Setyembre, hinay-hinay nang midagsa ang mga turista sa Samal Island. Susama na lang sa pamilya ni Abigail nga nagikan pa sa Cebu City ug sa iyong nagbakasyon sa isla. Karon ba? Only now. Tripping lang. From Cebu. Sumala sa City Tourism Office, mukabat sa hapit 500,000 ang mga midayo nga turista sa isla lapas tunga pa lang sa tuig. Mas taas kini itandi sa milabayng tuig nga naalang sa sobra 600,000 sa tibuok tuig. We expect also an increase in arrivals of tourists. As usual, nag-increase man ang atong tourist arrivals since January. Karong nagapaduol ang Christmas season, pipila sab ka mga aktibidad ang ilang giandam alang sa mga musuroy sa isla. Christmas season, naagid the usual lighting. No? So this year, it will be a bigger celebration, mas bongga nga mga events atong himuon for the Christmas season. Nalibay sab ang mga gagmayng negosyante sa pagdagsa sa mga turista. Sa una itong pandemic, pating kuluba gyud among kaldero. Karon hayang-hayang na among kaldero. Samtang mas gipugtan na sab sa kapulisan ang seguridad sa isla. So we are expecting a huge crowd during that event. So that is a security challenge on our part. That's why we are asking the assistance also by our provincial office for augmentation of additional personnel so that we can fully cover the security of the said event. Duno sab kini pahimangno sa mga turista nga mosalmot sa mga panagtapok. We discourage good sa ato ang mga bisita, no, na pag mga tapok-tapok na mga events na walay mga kalo, mga dagkong bags, jacket. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.